find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Hi po, welcome to Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po. Biyahing Davao, pero iba po ang ating target ngayon. Magbibigay po tayo ng sticker ni Pinoy Rap YouTube channel. Barya lang po sa umaga. Nakalimutan ko ang Pinoy Rap, barya lang po sa umaga. Teka, kunin ko muna. Hi, Pinoy Rap YouTube channel. Taga. Pinoy Rap YouTube channel. Di po tayo joyride ngayon. Dito po ako sa Matina Crossing Tricycle. Magbibigay po ako ng sticker ni barya lang po sa umaga. Pinoy Rap YouTube channel po. Okay, may target po ako i-interviewin na driver dahil ito po ang nagbibigay idea sa akin ngayon. Okay. Okay. Hi Hello, po. welcome to Crossing. Hi po. Hello. Okay lang ba sa atin interviewin kayo, Okay. sir? Okay lang po. Okay Walang po, problema. sir. Welcome po, Pinoy Rap YouTube channel po. Tayo ngayon sa Joyride. Pero hindi ron Joyride ngayon. Magdi-distribute po ako ng barya lang po sa umaga. Pinoy Rap YouTube channel. Thank you po. Okay lang ba sa'yo ibigay Attach po. i-attach natin dito Walang sticker? problema po. Thank Ikaw you na, po. paki-attach B para Walang kusa mong Ilagay. ilagay dyan. Okay po. Thank you, Pinoy Rap. Okay. Thank you sa barya lang po sa umaga. Okay, yan Maraming po. salamat. Interviewin lang muna kita. Okay lang sa'yo, sir? Opo, walang problema Yes, ma'am. sir. Ano ba pangalan mo, sir? Alvin Olivan po. Alvin Olivan. Opo. Single po, married? Single po. Single. May dalawang anak. Dalawa. Shoutout sa asawa, be. Shout out. Sige, Sa sir. ex. Shoutout. Anong name po ng asawa mo? Cheryl. Kalimpas. Kalimpas. So, ilan po ang anak mo? Dalawa po. Dalawa. Anong gulang? Ano ba? 3 years old at saka 5 years old. 3 years at saka 5 Dalawang lalaki years. po. Wala pa nag-aaral. Meron na, kinder na po. May kinder po siya. Opo. Kamusta ang pamamasada nyo? Okay lang po, walang problema. Okay, walang problema. Opo. Laban lang sa buhay. Laban lang sa buhay. So, ito po si Alvin. Taga saan po kayo, sir? Taga-Arroyo po. Arroyo Ito po, maghanap buhay nyo o may sideline kayo? Wala po, ito lang po yung hanap buhay namin. Ma'am. Ito lang ang sideline mo. So, may sticker ako dito. Asan mo sa sticker? Kinigyan mo bulag din akong sticker sa kuwag. Dara akong sticker. Dire na lang. Okay. Bigyan kita ng sticker po. Sabihan nyo mo yung mga relatives mo, mga kapitbahay mo, paki-subscribe kasi po. Ito pong si Pinoy Rap. Yan po si Mr. Rap. Si Mr. Rap, isa pong American citizen. So, marami po siyang nabigyan ng mga tulad ko. Alam siguro dito, mga suki ko man to lahat dito. Suki ko ito lahat. Hindi lahat kasi maraming may bagong mga mukha. Sa mga itinitinda ko dito na mga slice na prutas nga tag 10 at saka mga maruya. So, dito po ako. Pusong si Pinoy Rap, pusong Pinoy po yan.
So kami marami siyang natutulungan ng mga tricycle driver. Yun, makita mo yan sa pangi. Opo. Si Marvin Bagyuran, tricycle driver, yung asawa na nag-barbecue. Then ako, tinutulungan na ako. Wala na, di mo na ako nakita nagtinda ng maruya at saka slice na prutas. Paki-subscribe po, paki-ano sa mga Thank you po. relatives mo. Baka hindi natin alam sa susunod, balikan kayo ni Mr. Rab dahil may opportunity naman siya ibibigay sa mga taong tulad natin na mga low income or kapos, hindi naman kapos, pero lumalaban na patas sa buhay. So yan ang gusto niya. So, okay. Alvin po. Opo. Alvin. Oliban. Okay po. Salamat. Pinoy Rab. Salamat, Pinoy Rab. Okay. Okay, bigo. Pinoy Rab YouTube channel. Ayaw ko kita ma'am. Ha? Thank you po, ma'am. Pwede magbukaan ko sa inyo ha mga sticker. Ah. Pre, Sir. Ayaw. Sticker. Sige. Oh. Salamat Oh, Pinoy Rab YouTube channel. Ay. Okay, sa Pinoy Rab pakikuan ko sa inyo hangkuan para Mga pala sa day. Kasi pangalan na to. Ako si Juan Vincent. Vincent. Oh, sa Matina. Okay, ito po sila mga tricycle driver po dito sa Matina Crossing. Okay. Barya lang po sa umaga. Wag lang mag-abala. Wag abala. So lahat ito sila mga tricycle driver po dito sa Matina Crossing. Ma'am, wala tayong soft drinks, ma'am. May Pohon, baka balikan ko kayo dahil kapitbahay lang po tayo. Doon lang po ako sa Arroyo. Baka pag bubisita dito si Pinoy Rab, maraming mag-subscribe, more subscriber, marami po siyang matutulungan na mga tulad. Isa may sino bang nakakilala dito sa akin? Ako man nagtitinda yung slice na prutas dati. Ako yung nagtitinda ng slice na prutas. Saan ko yung mga suki ko? Ako ang nagtitinda ng slice na prutas dito dati. So ngayon, binigyan ako trabaho ni Mr. Rab. So ito, ano po ito siya? American citizen po. Pusong Pinoy. Target niya nga matutulungan yung mga kapos sa buhay. Ito lang nitibigin. Lain mo kayo. Marunod. Ano siya nipilitaan? Sige, thank you. Okay, ito po. Pangalan, sir? Pero makita ninyo ni siya. I-subscribe ninyo na. Pinoy, makita mo. Makita mo sa Matina Crossing Distribute of Barya lang po sa umaga. Matina Crossing. Nahulot na ako. Balik kay Kuron. Okay po. Dito po, Matina Crossing po. Dakop. May dakop. Ginadakop mo dire. Ginadakop mo dire. Wala na. Quick lang. Barya lang po. Pangalan, sir? Makita po mo, sir, ha, sa YouTube, sir. I-search ninyo, i-subscribe ninyo Pinoy Rab YouTube channel, Matina Crossing Distributing. Barya lang po sa umaga. Actually, joyride ko. Dito ko mga ruta sa mga jeep. So na ako din nag-target, maghatag din sa mga barya lang po sa umaga. Okay, gipapilit na ni sir. Gipapilit na ni sir. Barya lang po sa umaga, Pinoy Rab YouTube channel. Gipilit na ni sir. Barya lang po sa umaga. Pwede interviewin, sir? Mahadlok si sir. Adara mo, operator na ni siya, sir. Puhon, sir. Silingan na kita, sir. Dali na kita mo balikan, sir. Pag time nga, bisitahon mi sa among ang love kaayo nga mga partner nga si Mr. Rab. So, dali gad, baka makita man niya. So, may siya, asa to mga tricycle driver, pwede na to bisita kayo. Nai-tendency nga mo bisita siya diri sa among So, mga Taga Manila na siya, ma'am. American citizen, nana siya sa California. Mao ba? So pohon nagakuan ko kinsa nagapa-interview. Pangalan na to, sir? Geogracias Gingoni. Operator ka diri, sir? Operator doon isa sa mga tricycle. Kisa to, sir? Geogracias Gingoni. Ang asawa na to, pwede na to i-mention? Wala na. Wala na. Usang klaseng wala, Widow. sir? Widow dahil si sir. So pila anak na to, sir? Siyam. Kuan si sir, masipag si sir. So, ang eldest na sir, pila edad, sir? 35.
35. So nagkuan na siya. So nanay gyud ay apo. Na kay minyo nagdito pila ka buok minyo sa siyam nimo ka anak? 8. 8. So isa wala na kay gipay eskwela. Wala na. Wala sus free na gyud ni si sir. Murag asa man pa may gibuhi? O minyo na ta na isa. Ang apo mo gini mas akong namurag na kuanan kay mas love gyud kaayo ang apo kaysa mga anak. Mas lahi gyud ang ato pagbati. So, okay bang panginabuhi sir karon? O tumal o unsa man? Normal lang. Mora ni mo hangpan, ikaw mo ha gina. So, siya ang driver dire at the same time operator pod siya diri sa kaning tricycle diri sa Matina Crossing. So na ako diri sa Matina Crossing para lang distribute sa barya lang po sa mga hindi po ako nag-joyride ngayon. Distributing barya lang po sa umaga sticker ni Pinoy Rap YouTube channel. So i-subscribe na to ni sir kay the more subscriber nga mo kuan daghan kay siya matabangan. Amo tog nakakita kisa pa akong kay kira nga tigsuray man ko diri og prutas dati. Itong ako mga anak. Ako po. Tigsuray ko og prutas diri ako mga suki ani mga pinya pero ano ko nakitaan. Slice ko og prutas so maruya. Dugay-dugay na niya. Since nga gitabangan mi ni Pinoy Rap. Hindi siya kanang pagbar yung anak. Slice na prutas ba? Slice ba? Napoy suki ka diri nagpuyo dati oh. Puro gid kising kamas gito yahaya ta pinya ba to? Pinya. Di wala na kinanaba naman ko. Kay murag wa naman ako ang wala na kinanaban ako payat kay ko sa una. Nakakuan ka oh. Katuloy rin yung dalon. Ako mga anak ko mo na siya. Since nga nagtabang si Pinoy Rap sa amo pinatabangan mi na po diya sa tricycle diya sa Pangi. Kita ka nagasulob ani si Marvin Bagyo. Tricycle gitagaan gitagkuan po siya trabaho. Naka-live ni. Live ni siya sa Pinoy Rap YouTube channel. I-search lang ninyo, i-subscribe ninyo ning Pinoy Rap YouTube. Tanawan niyo makita ko niyo dito pero mga ruta puan, mental, kay mga sakyanan manggug ko. So itain niyo rin imo din i-edit ni siya after 2 days makita ninyo. I-subscribe ninyo, makita ninyo ang Matina Crossing Distributing barya lang po sa umaga. Muna siyang kuan kani na sticker dili. Mo na siya kami responder lang mi diri. Actually gitagaan namin siya og mga kuan nga trabaho para lang pud maka. Unsa ni siya kana foreigner ni? Foreigner, American citizen siya nasa sa California. Nya dagan mi namin napoy sa Cagayan kuan i-subscribe ninyo makita ninyo napoy sa mga Cagayan lahi-lahi pod nga mga kuan mga gipatrabaho daragan ako mga kuan sa sakyanan no mga sakyanan niya siya. So si Pinoy Rap nagatabang asa naman tong sticker ganyan nga close up kay yang naong. Bagti. Wala gid siya. Unsa ka ito? Dong. Atintik ko dito yung patato dito. Okay, wala na gyud yang kompleto niya. Ano mga gagmay tay? Naopi gagmay diri daro. Di mo ayo tay. Subscribe ninyo ni ha. Makita pud sa imong daw. Kay ngano makita ka Matina Crossing uy ako na unsa di kana makita mo diha subscribe ninyo na makita ninyo na Matina Crossing Distributing barya lang po sa umaga. Subscribe na ay kuan kayo yung naong niya diri. Kung asa man to wala siguro na po nadala. Ay dara. Matuwa di ay. Okay, mo ni sila ang mga tricycle driver diri ha. Nakitoy asa naman wa naman. Ano may sunod? Kami dili may vlogger, responder lang mini Pinoy Rap. Dara yang daw. Mo ni si Pinoy Rap. Ay laro. Dara. Nakay kan sa sakyan. Barya lang po sa umaga. Ipilit na di ay dara di ay og ipilit na. Okay. Barya lang po sa umaga. Okay, nandito po tayo. Okay. Ito po. Naputol lang mong interview ni Sir kanina. So, wala naigibuhi isa kay sa 9 ang yang sa shampoo na anak niya. Lahat na po ay nag-aasawa na. So, isa na lang po. Ilang taon sir? Yung isa na lang na 13. So 13 sa anak. 21. So nag-aaral wala na.
Training sundalo. Mo training sandalo. Congrats daan sir ha. Navy. So board pa Navy gido. So mao na ang katas sa pagsisikap ni kisa kay pangalan sir Racing Angga, Kalayaw. Racing. Yan ang pagsisikap niya. Nagiging pag-training na po ng sundalo ang anak niya 21 years old no? Shaolin. Shaolin? Shaolin. So congrats po na nakita po natin kung anong pagsisikap at pagsisikap niya sa paghanap buhay para lamang maitaguyod niya ang pamilya niya. So congrats, wala isa po siyang widow. So congrats, God bless po. Hanggang dito na lang po ang interview natin dahil pupunta na po ako sa iba pang driver, operator po siya. Salamat sir. I-subscribe, ikaw bida sir ha, Matina Crossing. Salamat. Ito mga driver interview ka gabi. Mahadlo. Hoy, interview lang ako kay. Okay. Sir, pangalan sir. Tawag sige. Na makita tayo. Pangalan sir? G. Isa JJ apelido sir. JJ Montaner. Minyo sir. Ay, single. Yes, of course, I'm single. Single. Nya, isa may gibuhi sa atong pandron sa atong pag the drive ron. Secret. Na po kay secret ha. Single niya. Natay ko andron. Wala. So driver ka sir, tricycle driver. Of course, natagaan ka kuan. Tricycle. Natagaan na ka atong kuan sir, katong barya lang po sa maga. Ay na. Nasa pilit na namo sir. So i-subscribe gyud nimo ni sir. Pag-subscribe nimo Pinoy Rab YouTube channel Joyride. Pinoy Rab YouTube channel. Okay, Pinoy Rab. Makita nimo, ma-subscribe mo Matina, pero dito nimo siya i-search sa Matina Crossing. Makita ka ikaw ang bida sir. Ay may mga bisita na tong mga training police. Hi po sir. Pinoy Rab YouTube channel po sir. Asa naman? Pila ka kisa may gipukusan sa pagpanginabuhi na sir, kisa dahil gibuhi na to ron sir. Pamilya, mama, papa? Yes, of course. Yes. Lami mag-interview si sir. Ay, makatawa man taon na di kita ka istorya tarong ba. Kay mo ka. Yes, of course. Pamilya, mga igsoon. Pamilya na bago ang in the race. Naigi pa eskwela. Ano pila ka igsoon be? Tulo lang. Ha? Tuloy. Nay nag-eskwela na mo manghod. Wala na. Dara si Pinoy Rab ha. Klaro kay na si Pinoy Rab. Na siya. American citizen na siya. Na siya sa California karon. So mo na among partner, responder lang niya dire. Kami po ang ginatabangan niya ng mga street vendor na po tricycle driver dito. So kami the more subscriber, the more po siya nga matabangan mga Pinoy. Pusong Pinoy na siya, mga parihan na mo na matabangan. Kita parihan na to. Puhon, wata ka balo. Kaya na-interview ta ka, basing maingon nga. Ganahan ko atong gi-interview niya. Linginan dayon na niya. Pangitaan daw ni siya. Wala. So, ato lang mindset. Wata ka balo. Kay lahi man ang iyang kwan. So, the more nga subscriber, tabang ipugo nga. Ipanghambog dyan na nimo siya. Pinoy good. Basta Pinoy. Ipanghambog nimo na siya nga. Tanawan ninyo ni, i-subscribe ninyo ni, makita ko, ikaw ang bida dito. Matina Crossing. Proud sa itong Pinoy lahi na ito. Pinoy kita, diba? Love kay ta ni Pinoy Rab. So, i-subscribe din na to siya. Tabangan na to, nga mudaghan lang iyang subscriber. The more po siya nga mga Pilipino nga matabangan. Okay. Pwede na ko. Kompleto habi kay basig pabalikan ka ni Pinoy Rab. GG. GG apelido kay mga dagag. GG Montanier. Pila edad? Wow! Ito na Apil pa rin? Apil lang edad. Mara mo na iparihan ni mo pangalan niya na 12 anyos. Mao ko makita. 41. 41. Bro, bata pa kayo. Ate ka. I-shout out mo magpapa be. Shout ko sa kong pana. Shout out sa kong mama. Pangalan. Nasabangin. Wala kay lasin. Nasabangin niya mo shout out. Pangalan gani. Si Angelo o si Michael. Apelido butang ipapelido. Angelo Montaner. Oh. Michael Montaner o si
Mama Linda Montaner. Okay, Ah, salamat, okay. salamat. Salamat ha. Salamat sa pag-interview. I-subscribe na Matina Crossing. Ah, Pinoy Rap. Subscribe. Di ano Pinoy kalimutan. Rap ha. Dili kami. The more subscriber, daghan matabagan. Dara ato mga driver, mga hatlok pa yan ni sila. Ah, Oh. pumunta ko dito. Dara mo. Mga driver ni sila, mga macho nga, mga gwapo nga mo. Gamutan na do ko. Ha? Interview. Ang ko na kanibal. Sige na, kay ganahan kayo na siya. Kay gusto daw niya mapuan ang mga Pinoy kung... dili. Interview ka? Pangutan na daw si sir. Ilaga pa ka, ma'am? Ala kawi, minyo nagyugo mo ganing. Mao ganing nang ginabuhi ko kay na ako'y mga anak. Lidagan na siya. Digita diri daghan daghan. Dara. Taga Matina Crossing. Dara po siya. Asa naman ang mga dara, asa may sticker? Ito nga mo na. Tricycle, route 10, ha? Don't mistake route 10. Mga road Route 10. tricycle ang target diri. Matina Crossing. I-subscribe ninyo ko. Asa mo mo dara day ang sticker. Dara day ang Wala pa sticker. naman Mo ni makikita mo. i-interview pag mo ni atong gi-interview mo ni ihang tricycle. Alikan gyud ni Balikan hindi panira ba? Sos, makadawat ko ani ba? Kaloyan. Kaloyan, makadawat. Silingan, balik dali na gyud mo mabalikan kay silingan naman ka diha mo Pangit ako. mo siya. Aroyo naman ko. Inana. Itong dako. Ay nana. Ngaya da sila, the more timanan dyan nato, the more subscriber, the more gyud daghan siya matabangan. Kay isa na gyud mi natabangan ha, mga street vendor mi. Salamat. Okay, dito pa rin tayo sa Matina Crossing. Hindi ko po target ito, pero okay. Yan po, nagtoturno po yan sila. Para po mga passenger kung sino yung puno na, kung puno na, tsaka pa sila go sa pamamasada nila. Unsa na siya, ma'am? Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride 3. Nag-on kagkuan? Sticker. Dua ko second. Barya lang po sa umaga. Wala naman dito barya lang po sa umaga. Uy, nahurot man di ay. Wala yung slave. Wala ko ano lang man ni sakyanan, nahurot na akong barya po sa umaga. Hindi ka na lang. Dua ko second. Wala na dito siya. Mabalik di ko ani gawas ron asulod. Kaya dagang sector rin sa man. Hindi ka lang. Sa sakyanan ni kini na lang oh. Sakyanan ni, sakay ka ani oh, kani. Sakyanan man ni. Okay ra? Kaya sa man sticker. Sticker ni Pinoy Rap YouTube channel. Subscribe na ha, ikaw ang bida sa Matina Crossing. Shout out lang ko Tricycle. sa mga team Wasalak, Pangalan nimo? George, Apelido? Taroy. Asawa, i-shout out na lang asawa. Shout out lang ko sa kong partner na si Leia Leia Rongcales. Rongcales. Pila ka bok anak? Secret. Usam. Okay. Ipilit na to sa kuana ha. Ito mga pasahero nila oh. Ako itong barya lang po sa umaga, ma'am. Wala ako itong balikan mo, balik ko karon. Balik ko diri ako karon. Nahurot akong barya lang po sa umaga. Wa mo ko na. Balik ka? Balik ko. Hintay last ya. Okay po, Matina Crossing pa rin tayo. Ang problema ko, naubos yung sticker ko. Nilagay-lagay nila ang kanilang sticker. Barya, wala ka na taga-barya lang po sa umaga? Kanina lang iyang gipilit sa iyahang tricycle. Wala ka na taga-barya lang po sa umaga? Wala na, wala na dito ba? Okay ra, balikan ta ka, kuan ko ba rin nahurot kay daghan dag gipambutang sila dito. So kini lang iyahang giputang diri sa iyahang kay ang barya lang gamay ra mga kung gidalagot kay wala sa plano ang diri. Ang problema kay ang gidala ko diri sa isa ka tricycle driver nga si Alvin katong una nato na interview nga gidala ko niya diri kay mangayo siya barya lang po sa umaga niya. Ningon siya nga ato na lang dito sa among terminal kay daghan sila dito mo to niuban ko diri so sayang man pud ang pagbigay nato so kailangan nato i-video so mao ni siya Bangkal ka, te. Bangkal ang ruta niya padulong Bangkal siya naapoy Matina Playa ani. Okay, salamat. Ay, layat.
Barya lang po sa umaga. Hi po, ma'am. Ha? Saman? Interview na ka. Isa pangalan na to. Kani unsay kana ni mo ni ahang gihatag ni Pinoy Rap maamong gamiton sa kadakuan. So yan ang gikuan. Isab na kay kuan ay naro dai. Dora iyahang barya lang po sa umaga di makita. Ano tama mo? Pay ko mong bigay buto sa tubangan mo. Ha? Di man maklaro. Ay sorry. Kuan, di maklaro. Ay ganahan kay nimo tan-aw sila nga. Aron, barya lang po sa umaga. Sa pangalan na to, sir? Duyom lang. Ha? Duyom. Buto ay gug apelyido. Kani? Oh, gaya siya oh. Tama na yan. Yuli, Thank you. Yuli nimo. Barya lang po sa umaga ba? Na ato barya sa umaga paon ako makuha ko mabalik ko diri karon. Oo na dayon kay dagang imi diri. Oh. Sige ra. Barya lang po. Damor. Bida mo sa Matina Crossing ha. I-subscribe ninyo na Pinoy Rap YouTube channel. Sa YouTube. Di ba kato sticker ba sa umaga? Oh, nara dia sa balay. Pero sa katapat ani, like mga kwan. Pohon wala ta kabalo sa plano ni sa among partner nga si Mr. Ram. Kuha na siya, taga California siya, American citizen. Kami ang responder lang may diri niya. So kami, mga street vendor may gitabangan niya, gitagaan niya og mga trabaho. Gitagaan niya og mga trabaho mo na ngayon ani ko. Tig suroy ko diri prutas oy diri. Mga suki na ko mga suki diri. Kasi papilit sa dali man niya na. Na, kun kalian ko na di sa YouTube niya na subscribe oh, sa YouTube niya sa i-subscribe mo muna siya po, the more subscriber daghan pag na siya target nga matabangan nga pareha na mga street vendor man mina mga tricycle driver depende sa mapusuan niya nga makuanan niya kay sagad sa among mga kuananay ginakuan niya nga mga ginapiman antud niya nga kinitabangan mga inani mga sitwasyon. So pangalan na to, sir? Kanang wala ka na tagaan atong barya lang po sa umaga? Why biti ba karon dito? Sakay na. O lagi mo balik ko karon. Kaya gawin, iputang ako sa akong tricycle. Oo, doon ako unsa nako kadali lang. Katawag unta ko da. Tawag unta ko dito. Hoy sir, dali pangalan na to, sir? Edgardo. Edgardo Munyesa. Munyesa. Asawa, i-shout out ang asawa. Widow Wala. Widow. Ya pila ka buk anak, sir? Isara to sa iyang mama. Ata sa iyang mama. Lula Eskwela na, to lula. siya. So, subscribe. Ikaw ang bida ka sa Matina Crossing Distributing. Barya lang po sa mga pero wala siya nakakuha barya lang sa mga. Mobalik siguro ko diri katagaan ta mo. No. Wala mo barya lang po ta. Mobalik ko diri karon. Karon dayon. Salamat po bye. Wala pa na ko na interview akong nagkuan pa siya. Nawag pa siya customer. Customer, pasahero. Pangalan na to, sir. Goyong. Ha? Goyo. Goyong Dalauta. Dalauta? Dalauta? Sticker. Wala ni sa ko sasakyanan lang ni kakuan. Inani wala tong barya lang po sa maga mo no. Sasakyanan asiya. Kay kuan man ko sa joyride gyud ko sa sakyanan mga ruta tanaw dito mga ruta. Kung imo na i-subscribe makita nimo tong sakuan ko, mental ko, maa ako na ako diya makita. Magkuha pa ko sticker. Sa kuan ni Pinoy Rap YouTube channel na siya. So nagkuha ko mga press ninyo, naga-interview ko mga tricycle driver nga tanawon po na to bag unsay kuan diri sa Pinas nga unsay mga kanang kinapanginabuhi diri sa Pinas personal sa driver. So interview nato ni siya. Nami actually Pinoy Rap. Dara ko sticker. Si Pinoy Rap. Among partner ni siya si Pinoy Rap. Pinoy Rap, American citizen na siya. Nagatabang siya sa mga Pilipino prehan ako. Street vendor ko, gitabaan ko niyang trabaho ngayon ani. So, wata ka balo, the more subscriber, daghan na siyang matabangan kay ang target ko niya. Pinoy tabangan niya dire kung kinsa to. Depende sa among makuha sa iya maguna ginatanaw among mga video. So, nagakuha ko mga unsay mga ko ni wala ko na gid akong kuan daw sa sir. Usa gito sir? Di pangalan gani mo? Min sir di ka po na ni sir si pangwa. Minyo sir. Tawa. Ulay tao po so ang gibuhi mama pa. Shout sa mama papa kay mulakaw na baya siya. Mama papa. Nagafraw. Tumangalan. Leonarda. So mulakaw sa siya kay puno naman na iyahang panara oh. Hi po ma'am. Shout Matina Crossing ma'am, makita mo Pinoy Rap YouTube channel ako na. Pinoy Rap YouTube channel.
Matina Crossing, makita mo bida mo. So magkuha pa siguro ko og mabalik ko, magkuha sa ko og katong barya lang po sa umaga. Nahurot ko. O sige, magpaabot ka sir. O sige, mabakta sa gyud ko. Mag joy walking sa ako padulong sa mo ha kay magkuha pa ko ha. Oh, mga driver, kulang pang barya. Okay, Pinoy, biyansa na ako matira kay kulangan ko sa barya lang po sa umaga. Mubalik ko dire. Okay, dili lang nako, barya lang po sa umaga ang akong kulang karon. So mag joy walking sa ako, Matina Crossing Distributing, Matina Crossing Distributing, barya lang po sa umaga. Hi Ross. Silingan ako. Okay, joy walking po tayo sa Matina Crossing. Ako'y babalik sa aking bahay. Ako'y kukuha ng sticker, barya lang po sa umaga. Dahil naubos po ang barya lang po sa umaga sa mga tricycle driver. Okay, dito joy walk po tayo, joy walk po tayo. Ano po? Joy walk po tayo. Kuha po ako ng sticker. Barya lang po sa umaga. Okay po. Ilang duhas? 15 ang 15, 16. 16. So na siya sa grade. Sang grade? Grade 10. Grade 10 sa pareha. So nagapadala ka dito. So okay ba ang imuhang Pandri sweldo? Okay man. Okay tayo. So ubanan lang gyud nato sa pag-ampo. More blessing man gyud moabot sa Ginoo kay wa gyud imposible sa Ginoo. So imong mama day. Kasi mo. Tapos sa inyo. So apil ko siguro po sa imuhang didikit ani sa imuhang kuan. So okay naman sila. Ako lang akong attention sa mangod lang. Sa inyong mangod lang ka. Okay daw yang mama papa dito o mama lang. No papa no. Mama ko. So yung mama okay pero ang iyang jud ang trabaho for intended jud pod sa iyang pagtabang sa pag-eskwela. So pag-eskwela sa iyang mga igsoon, mga 15 years old o 13, 16 nga grade 10 sila. So saludo kay ko sa mga kuya nga pareha ani. I-appeal gyud ako ni sa pag-ampo si Kuya Juban. Nga sige ba kung agi dire ginaagda ba ko magkuha ko sa kong anak ya karon ingon ako mo musik ay believe di ko sa imo ka ba mo sales stock din na siya nga ay ma'am kuan gyud na siya mabilib kay ko ana ba ang attention nako sa iba maadto gyud sa iya kay lami kayo siya mo sales stock og mga customer. So ikaw kuan gyud ay kayo mo jolly gyud kayo ka mo sales stock kay tungod na kay ginadedicate para sa imong pagpanginubuhi karon dito gyud sa iyang igsuon. So bilib ko kayo sa imo ha kuya kay ikaw gyud nagpa-eskwela sa imong duha ka manghod. God bless sa imo ha. So i-subscribe nimo na ingna gyud mo igsuon sa iligan. I-subscribe ra gyud ning YouTube Joyride pero dili mi Joyride kan naamang ko dire Joyride ko sa mga sakyanan nga Matina Crossing kay makita ko ninyo diha ga-interview ko sa Pinoy Rap ina ha makita ko. So siguro po makita niya nga mo ana mo tanaw na imong mga igsoon lo si kuya wala para gyud sa ako so maningkamot gyud na sila pag-eskwela nga makahilak pag gyud kay wala para gyud sa ato ang pagpaningkamot ni kuya ba o di ba. So ingna gyud imong kuya sa iligan dito nga i-subscribe ko makita ko Matina Crossing ina ha kay daghan ba yang YouTube Pinoy Rap YouTube na Cagayan ina Matina Crossing Matina Crossing Distributing kana sa to barya lang po sa umaga ha. So salamat Kuya Juban, i-appeal gyud ta ka sa prayer Kuya Juban, i-appeal ta ka sa prayer kay panagsay kuya naral kuya. Subscribe na naka ikaw ang bida sa Matina Crossing Distributing barya lang po sa umaga kay gikan ko sa mga Kita na sa YouTube. YouTube. Pero kwan Pinoy Rap YouTube channel niya. Ipangita atong distributing ang Matina Crossing pangita kay Matina Crossing man ni. So Matina Crossing Distributing kwan. Sir, apil ka sir, nakita na gyud ka so kailangan na gyud kamo tanaw mo subscribe sir. Pangalan na to sir. Siya na po naman. Ikaw sir, ikaw na po sir kay nasa YouTube sir. Salamat kay Kuya Jubana. Ikaw sir,
Subscribe na. Bisay pangalan nato, sir. January. Ha? January. Apelido. Aniko. Aniko. Minyo or single? Single pa mo. Single pa siya. Pareha sila ni Kuya Juban nga ang iyang gibuhi, ang iyang yung duha ka igsuon nga iyang gipa-eskwela sa Iligan. So ikaw, Kuya, asa man, mama, papa, naapa, mama, papa. Oh. Paki-shoutout sa mama, papa o mga igsuon. Sige na, makita ni mo na. Shoutout tayo ko sa akong mama ug papa diha. Isulti ka dagang mama, papa. Basta dili ka maklaro nga. Isa man ni. Amping mo diha. Asa taga-asa po dai ka? North Cotabato. Ay, kalayo dahil may mga trabahante dahil diri sa ako. nga nasa gawas karon. Napo din siya. Ina nga, i-subscribe ni si Pinoy Rab YouTube channel kay naako dia Matina Crossing. So, imuhang kwan, isulti ang pangalan si mama magpapa. Para po makuan ba? Ay pangalan. Oh, inahay kay mama nga si isulti ang pangalan. Ay dahil sa akong mama nga si Mary Chris Makabansag Aniko o sa akong papa nga si James Aniko. Ibang Ay, pang mga sige. igsoon mo, katong nasa gaw si Sulti. Ay kamusta rin sa akong igsoon nga si Crislino Aniko. Kamusta mo diha? Asa to siya nga Nasa lugar. Saudi. Saudi. So nagtrabaho ya igsoon Saudi. Nya wala kay kini ang imuhang panginabuhi diri intended para kang Sa akong mama o sa papa. iyong mama papa. So panagsarigid ka ayo ta makakitag mga anak nga intended sa iyang mama papa. God bless good kayo sa inyong tanan. Saludo kay ko sa inyo. Kaloy mo na mga gusto gyud nga mabatian sa among partner nga si Pinoy Rab, yung mga ang kasing-kasing puro sa pamilya. So imo pila mo magsuon? Tulo mo. Tulo. So pila yung edad sa ban? 29 niya ang isa kay 28 o 27 nagsunod raming Pero wala na nag-eskwela. Ay puro minyo. Puro na minyo. Ikaw rin ang single. So Single lang koron kay hindi pa mo minyo. Ano lagta libin. alipin din siya. Pero dili din mo isulti mo hang say shout out na. Inahay shout out sa ako ang ayaw ka wala kay sus abi pa lang. Ayo. Wala na si mo kan. Di ko dai kulab sa kung kag wala gi ko gi shout out ba. Shout out tayo sa akong yabno nga si Lenny Lastino. Asa karon. Nasa trabaho. Nasa Nasa Aplaya. Aplaya. Lot for less. Dili diri sa tapat gyud sa Flying Bee kanang karinderya diya. Sige. Kalso God bless kayo sa inyo ha mga kuya nga inana ha. Popohon di haraman ko basig mayon to balikan na to kaya ganahan kay ko silang story sa inyo buhay. So paki-subscribe ko, paki-like ina po yung mga igsoon para na makita ko Joyride Pinoy Rab YouTube channel Joyride ha. Sige. Itawag ko. Salamat na nakadisturb ko. Sorry. Sa mga ilang ipangkin ng mga sales boy. Nagiandan ako kay magkuha ko og barya lang po sa umaga. So nagian ako sila kay lami magud kay sila mo sales stock og mga kuan. So mao to sila ang duha na ko interview mga sales boy dire. Ay. Talagang dito sila. Okay, mao ni ang ilahang mga sales nga gikuan sa atong interview nato nga mga kuya si Joban nagpa-eskwela sa duha niya ka igsuon sa Iligan o katong isa wala na siya intended na po sa iyang mama o sa iyang partner karon. Okay po, Joy walk na naman tayo dahil may nag-aantay po na mga tricycle driver sa sticker ni Pinoy Rab YouTube channel. Paki-subscribe po, like and share and hit the notification bell for more updates of our latest video. So nagjo-joy walk po ako ngayon. Hi. Nagjo-joy walk po ako ngayon dahil po bumabalik ako sa aking bahay dahil kulang po ang aking barya lang po sa umaga dahil hindi po ako intended, wala po yun sa plano. Doon ako babagsak sa Matina Crossing. Nagkataon lang na may dumaan sa akin at pinasakay ako. Sinabi niya, tanong niya sa akin na ano daw ang ginagawa ko. Ito, so ini-endorso ko naman. So humingi siya ng barya lang po sa umaga. Ang sabi niya, punta ka na lang doon sa amin sa terminal sa Matina Crossing at marami kaming mabibigyan kasi target ko po doon sa downtown Joyride po. So Matina Crossing
tricycle drivers po magtuda ang binibigyan ko ng barya lang po sa umaga at humihingi talaga sila ng barya. Kaya po marami hindi nabigyan. Bumalik ako sa bahay para kumuha ng sticker barya lang po sa umaga. Okay po, agay. Okay po, okay po. Thank you po. Ang dami. Tatawid po tayo, tatawid po tayo. Okay po. Matina Crossing. Okay. Tatawid tayo para kumuha ng sticker. Barya lang po sa umaga ni Pinoy Rap YouTube channel. Mag-aantay daw talaga yung mga tricycle drivers sa Matina Crossing. Maktuda Association po yon sila. So tatawid na po ako. Okay, thank you very much. Thank you po. Okay po, ito po ang bahay namin. Hindi ko po i-off ang video kasi sayang yung oras ko. May hinahari kami na oras. So babalik ako sa Matina Crossing Maktuda Association Tricycle. So dito po ang daan patungo sa aming bahay. Okay, ako'y babalik. Okay, ito po talaga yung mga friend ko. Okay. Daan lang ako, daan dahil may kukunin sa bahay. Okay po. Nagmamadali po ako. Okay po. Dito na po ako sa aming lugar. Okay. Ito po ang aming lugar kung saan kami nakatira. Dahil kukuha po ako ng sticker para po sa Matina Crossing Tricycle Driver. Okay po, ito po. Okay, may sounds. Okay, off na lang. May nagsa-sound zero. Okay, Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Pero hindi po kami joyride ngayon. Distributing po kami ng sticker. Barya lang po sa umaga. Ay, friend ko pala ito. Pwede interview, ma'am? Dali na, ma'am. Matina. Alo, oy. Parang may phobia. Sorry po, may phobia po yung friend ko sa ano, sa video po. Okay po. Okay, hi po. Okay po. Dito na po kami sa bahay, kabahayan po. Dito po ang mukha ng bahay namin. Hi, hello vlogger! Oh, mapil dyan ka, pangita dito.
Okay, okay. Yun po ang mga kichikiting dito sa aming lugar. Hi, Rob. Okay, kukuha lang po tayo dito ng sticker dahil naubusan po tayo ng sticker. Okay, dito na po kami sa bahay. Ito pala yung mga pamangkin ko. Okay, pwede ma-interview yung pamangkin ko? Bawal ba yan ah? Okay, dito na po ako sa bahay namin. Oh, katok-katok! Kumatok na po ako. Open the door! Diyan na! I-open sa bakay. Ambis na ng sticker diha, be. Okay, ito po ang bahay namin. Okay po ang bahay namin. Ambi ng sticker diha tanan, be. Nadia katong sticker, barya lang po sa umaga katong akong ginasa ko ano. Kana ambi tanan. Ambi, be. Kaya nakulangan akong sticker. Oh, ito po ang mga daughter ko. Daughter po ang daughter, ang son ko. Ito po, okay. Ito po ang daughter ko. Ito lang po ang kinuha ko dito. Barya lang po sa umaga dahil naubusan ako ng barya lang po sa umaga. Okay, ito po mga kapitbahay ko dito. Ito lang po ang nakalimutan ko. Dahil kailangan ito ng Matina Crossing tricycle driver. Naubusan ako. Ito pa interview Ate Mila. Ito mga kapitbahay ko. Ito yung pamangkin ko isa. Hi. Uy, saan yung isa dyan nagtatago? Ito po si Mila kapitbahay. Dito kami nag-uutang ng aming pang-araw-araw. Pag ginabihan, babayad na naman kami. Thank you kay Madam Mila. So punta na po kami, di man po pa-interview. Si Madam Mila, yan na. Interviewin ta kabi. Madam Mila. Hindi pa daw siya ready. So, balik muna ako sa Matina. Balik ako sa Matina Crossing Tricycle. Nahurot ang ako ang sticker dito. Ito po, si Pinoy Rob. Hoy, asa naman ka? Bahala ka. Mulagan ako. Asa ka di ay maglakaw ra ka? Nagkuhan ko. Okay, ang oras. Balik ko sa Matina Crossing Tricycle dahil barya lang po sa umaga, naubusan ako. Ito ang mga chikiting namin dito sa Golden Valley Arroyo. Okay, magagandang mga chikiting. So balik na po ako sa tricycle ng Matina, tricycle drivers ng Matina Crossing, Davao City. Okay, distributing. Oh, dala. Oh. Naubusan po kasi ako ng barya lang po sa umaga. Balik po ako sa tricycle dito sa Matina Crossing. Okay, sige. Matina Crossing, subscribe ka, oh. Ito po ang bigatin namin kapitbahay. Okay po, balik na po ako sa Matina Crossing. Ma'am, magkano po yung benta mo, ma'am? Ito po yung isa po dito sa may-ari ng Okay-Okayan. Ano po pangalan natin, ma'am? Ma'am, ako si Ruby, ma'am. Ruby. Tag-100 lang, ma'am. Baka gusto mo. Ruby. Ibanez, ma'am. Ibanez. Ruby Ibanez. Ma'am, magkano po kita natin dito sa Okay-Okayan mo? Mini. Okay-Okayan. Ano yung bitoon? Ito po ang kanyang hanap buhay or business. O ito, business niya ito. O, ito ang produkto kung bakit ako gumaganda. Ay, char lang. Diba? Dito ako umuutang. Ewan ko, ipabarangan na niya ako. Okay. Uy, alin na. Anak.
Ang i-shoutout na ito mong banabi. Pangalan ng asawa mo. Shout out sa husband ko. Oh, daghan ba yung husband? Basig daghan na. O isa, specific, isulti ang pangalan. Hi, Budi. Pila ka buok anak? Ay, may 3 ako ang anak. Ilang taon? May 15, 9, tsaka 7. So, lahat nag-aaral. Yes po. Okay. Okay naman yung kita mo para maisuporta sa mga anak mo. Okay naman. Okay, mayaman pala ito ang ating interview. Okay, yan po si Ruby Ibanez. Ruby Ibanez ng Golden Valley Arroyo. Bye. Okay po, na-interview ko sa kasi po nadaanan ko dahil nagbabalik po ako sa bahay namin. Kumukuha ako ng barya lang po sa umaga sticker para ibigay ko sa Matina Crossing Tricycle kasi po naubos doon. Okay, salamat Madam Ruby. Salamat, Thank you, bye. thank you. Bye. Okay, balik na po tayo sa Matina Crossing. Matina Crossing na po tayo balik. Para ibigay po yung nakulang na hindi po nabigyan natin ng barya lang po sa umaga. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Hi guys! Hi, Pinoy Good Rap YouTube afternoon. channel. Pinoy Rap. Pinoy Rap! Pinoy Rap YouTube channel. Pinoy Rap! Pinoy Rap YouTube channel. O pang tagaan ta ka. Dirilin na kita sa Kalam, diri sa Arroyo Compound. Oh. Apay kalaw ba? Ayo sa sampulan na to ba? Ay, yo. Gara kay ka ba? Isang ni? Sige, tagaan ta Isang ka. ni Pinoy Rap! Wala naman si Pinoy Rap. Isang ni sticker dali! Kini na lang oh. Naman kay sakyanan. Oh, na Pinoy Rap YouTube channel! ayun ni Barya sa umaga. Like and share, subscribe! Oh, kita ka sa Matina Crossing kay dito balik ko sa Matina Crossing kay nahutdan ko og barya lang po sa umaga. Sige. Oh, i-subscribe na para makita Sir, ka. kailangan ko na ako'y pangkape o dili Oh. pa pang sumasugba pang American citizen na daghan na siya ginatabangan nga mga parehan mo. Ay, abi daw iwan. Dili atok tangan ta, okay. Ah, sige, Pinoy sige, Rap sige. YouTube channel. Kapitbahay po namin 'yan, ma. Oh, ito po mga chikiting sa akin. Wala, sorry. Sorry. Ate po, yan po. Dito palabas na po ako. Kumukuha lang po ako ng barya lang po sa umaga. Dami na po yung kinuha ko na barya lang po sa ito po kapitbahay namin si Hasmin. Katapusan man. Okay po, palabas na po tayo ng highway. Going po tayo sa Matina Crossing Tricycle Association Maktoda. Dahil po nag-promise po ako sa kanila na balikan ko at magbibigay ng sticker. Sticker ng barya lang po sa umaga. Okay, dito na po tayo sa highway ng Matina Crossing, Matina MacArthur Highway. Tatawid po tayo going to Matina Crossing Tricycle Association Maktoda. So, ang dami pa pong sasakyan na dumadaan. Okay. Dami po, di po muna tayo makatawid.
dahil sa dami ng sasakyan. Okay, Matina Crossing tayo. Tatawid po tayo para magbigay ulit dahil po kulang po sa Matina Crossing Tricycle Association Maktuda ang sticker natin na Pinoy Ride YouTube channel. Sa Joyride, di na po tayo Joyride ngayon dahil we are distributing Matina Crossing sticker. Barya lang po sa umaga. Okay, tawid na po tayo. Tawid. Okay po, kulang po kasi yung barya. Sticker natin na barya lang po sa umaga. Okay po. Barya lang po sa umaga. Okay, hindi po nabigyan si Ruby ng sticker. Sige, okay lang. Bahay ko man yun. Bigyan ko yun. Okay, Matina Crossing pa rin tayo. Nag-joy walking. Pabalik po, Matina Crossing para magbigay ng sticker. Barya lang po sa umaga. Okay po, barya lang po sa umaga ang ating target ibigay doon sa Matina Crossing Tricycle. God bless po kay Manong Tricycle Maktuda. Okay, dito po daming rider pero nagmamadali po sila. Sa susunod sila ang interviewin ko, mga rider po ng Food Panda Grab. Yan o, parang busy po ang mga rider natin. God bless po sa lahat ng mga rider. Okay, balik na po tayo dito sa Ukay-Ukayan. Okay, dito tayo sa Ukayan. May na-interview tayo kanina. Na-interview natin kanina yung dalawang sales boy dito sa Ukay-Ukayan ng Matina Crossing. Okay, balik na po do. Kuya, okay na siya mag-sales to ko. Hi, Joban. Okay. Okay, dito na tayo sa Matina Crossing. Okay, Matina Crossing. Okay, dito na tayo sa mga tricycle driver. Okay, sticker po natin. Hi, sir. Nana kay sticker sa barrial lang po sa umaga, sir. Nana. Asa naman itong mga nagbiyahe? Agoy, nagbiyahe pa itong mga. Sir, ikaw, sir. Juan man to, si... Wala, wala talaga. Barrial lang po sa umaga, sir. Naghatag na po dari kanina. Dili, naghatag lang. Okay, saan naman yung mga hindi ko nabigyan na barrial lang po sa umaga?
Okay, dito na sila, mga barya. Asa naman to kung mga barya lang po sa umaga. Okay, ito, ibibigyan na to. Barya lang po sa umaga. Okay, kisa to wala lang. Asa, naman ay kasar na. Asa naman to ang kung wala nahatagag barya lang po sa umaga. Nang lakaw na, nagkuan pa. Nagbiyahe pa yung mga hindi nabigyan ng barya lang po sa umaga. Okay. Oh, ako diya. Kini si sir. So sir, barya lang po sa umaga sir. Naku si sir oh. Nagbiyahe pa siya. Asa naman niya akong mga tricycle ng New Society. Ay, yes, go to college. Ha? Ikaw, sir. Ikaw, sundan dyan. Nanam ko, ma'am. Nanak, asa man mo na yung gipilit? Wala mo gipilit. Asa man mo gipilit? Ma'am? Asa ni mo gipilit? Imo. Dara. Bariya din. Ay, kini ba? Lahi man na siya kini kay Pinoy Rab YouTube channel man ni. Kasi kipapilit na to kay parang mapinoy subscribe oh. Magbida ka sa Matina Crossing disposing of barya lang mo. Dili na ako asi ko ana Pinoy Rab American citizen na siya. Ginatabangan mi responder lang mi, ginatabangan mi niya nga magkaroon ng trabaho. Kuan ba ako diri sa una, naga paninda ko diri og mga katong slice nga prutas. Ako ba yato? Tong slice of prutas ug maruya. Uban ako mga anak. Saya ako mga anak ra. Pilit to sir. Wapo na kayo mong kuan karon ba no? Pangalan na to sir. Okay na kayo imuhang Pamarog. marog ka. Oh, gwapo na gid ang pamarog. O Pinoy Rap, tungod na sa Pinoy Rap sa pagtabang sa mga aso. The more subscriber niya nga mukuan, the more pagit siya nga daghang matabangan nga mga Pinoy nga parihan. Usa na ka mga driver na yung mga tabangan baka niya no? Wala ta kabalo sa iyang mindset, makita niya nga video, dili man nato hawak ang iyang mind. So siya na magkuanan na kung unsa po iyang ikabalo sa mga driver pa rin. Total silingan man ta taga madihara man ko sa tabok. So pag unsa iyang mando, may mo po mo po yung kuan. So wait lang ta, the more subscriber daghan man po siyang matabangan gud. Ikaw na kay aron pilit. Mas wapo kay mga kuan jud kuno. Abangan ni po niya ang mga driver ba. Daghan wala kan mo gani nang kuan niya kay sa among mga video naga-observe man po na siya. Unsay mga need ana ba. So, the more subscriber, dagan po siyang makuan. Ano, ginagmay lang unta na kuhan. Sa'y pangalan na to, sir? Ano ra, di ma'am? Si Iskoto Calixto the third. The third na gid sir. Yung mga, kanaging mga na, mga the third, mga datoon ba yan? Si Iskoto Calixto the third. Ako may pobre na. Minyo ta, sir, single, sir. Minyo, mamoy. Minyo, pila ka pa. I-shout out na to imong asawa do. Shout out kay ko kang Aisa Apelido. Siyempre. Bautista. Aisa Bautista. Pila ka buk anak, sir? Duha. Unsay pila edad? 34. Ha? 34. Ay ikaw 34 imong edad tingalan ko. 35 na ko, 35. Kinsa mo 34 nga edad? 34 akong sawa. Awa binako imuhang anak ko tingalan ko. Pila edad sa imong anak, sir? Wala pa kang tulo ka bulan pa lang og kuan. 12. Tulo ka bulan. So ang 12 nag-eskwela na siya. Unsay grado anak niya sa 12? Kuan. Grade 11. Grade 11. So mao ra ni ang panginabuhi nimo, sir. Wala ba kay mga kanang mga sideline lain ano. So mao ra ni ang iyang panginabuhi driver. So mao ra ni ang gitaguyod niya sa duha niya ka anak. So okay, so sulit or medyo kuan? Sulit. Okay ra, sulit gyapon na siya. Sulit. Laban lang sa kinabuhi niya. Kuan gyud, laban lang nga patas gyud nga way mga kuan nga tao. So ubanganan pag gyud og ampo, okay kayo na, sir, no? So puhon ipilitan niya ang kuan. Asa naman tong ubang nangangita? So mao to si Calixto the third, nay duha ka anak, nag-eskwela ang iyang isa ka anak. Ang isa kay 3 months pa, 3? Yes, ma'am. 3 months pa gyud, so baby pa gyud. So taas-taas pa gyud. Ang iyahag yung kuanon pagsisikap o baktasunon paningkamot kay 3 months pa gyud na ang gatas ana, ang kuan pa gyud ana. So mao gini ang kinabuhi sa tong mga driver, laban lang napatas, ubanan sa pagampo, good health sa iya, guidance sa Ginoo, maging ugi gyud ang tanan. So salamat kayo
Sir Calixto, usa ka tricycle driver diri nga isa po sa mga na-interview. Daghan na tag na-interview ganiha. So mao ni si Calixto Iskoto III. Salamat sir ha. So Pinoy Rab YouTube channel, wala na mag-speaker. I-subscribe sir. Matina Cruising sir, makita ka bida ka sir ha. So kini sa street ang kunin ako. Wala na gud ay gagmay mahurot na gud akong vlog. So mo na, bariya lang po Pinoy Rab YouTube channel, Matina Crossing Distributing, bariya lang po sa umaga. So makita nimo sira, i-subscribe sir. Inag din mong asawa, ug imong mga parinti sir. I-subscribe ko, makita ko ninyo artista ko sa Pinoy Rab YouTube channel. Kita na sa mga 2 days siguro siya or ma-edit sir. So i-subscribe nimo, pangita lang sa Pinoy Rab. Search lang ang Pinoy Rab, i-subscribe nimo para makita nimo, kung i-hit nimo ang notification bell para makita nimo ang mga latest video good. Kini latest man mo ni ang pinakalas na ko nga video. So aron makita ka nga bida ka, ipanghambog nimo nga naa ka sa Pinoy Rab. So i-subscribe, i-hit nimo tong i-pislito nimo tong bell. So makita na nimo ning Matina Crossing Distributing, bariya lang po sa umaga. So mao man ni ang title na ko sa pangpan. Pero ang uban gyud joyride ko, Pinoy Rab joyride sa rutang tanan ruta diri sa Davao, ako man ang nagakuan. So na ako'y puan, na ako'y Matina Playa, Matina Mintal, o man ako sa Pangi, Mintal, tanan na daghan na ako nahuman mga road, kagahapon road 2 ko. So kini dire ko distributing akong target, Matina Crossing. Pangita lang Matina Crossing bida Okay, ka ma'am. sir. Sige, ma'am. Salamat, i-subscribe, the more subscribe, daghan matabangan siya. Wala ta kabalo kung kinsay matabangan o sa bata. Salamat, salamat. Kay isa naman ko natabangan, mga tricycle driver po diha. Salamat. Asa naman tong nangita sa akong mga okay, tabok ta diri, tabok ta. Ikaw sir, ano naman di ka bariya sa sir. Mao na atong na-interview ganiya. Salamat sir. Nawala na. Asa naman tong mga nagbiyahe pa? Nagbiyahe pa tong mga nakulangan sa atong mga bariya lang po sa umaga. Diri ta sa tabok. Tabok ka, tabok. Daghan dito. Ay sir, sir bariya lang po sa umaga sir. Mag-sticker sa Pinoy Rab YouTube channel. Because Hi sir. Pinoy Rab kini isa man nina ko nga suki sa kong slice nga prutas sa una. Aw, sawan. Sunod pa ka sa kuha. Pilit na to sir. Pilit. Oh, bariya lang po sa umaga, Pinoy Rab YouTube channel sir. Oh, i-subscribe nimo ni sir, bida ka, makita ka sa YouTube. Bariya lang po sa umaga. Bida ka. Ispilit na to sir. Kaya sir. Ay, abog ba ya? Paano to? Sila ko lang. Di kira kay ikaw na. Sanay ta sa mga inana sir. Ugaw. Asus. Sanay kami sa mga inana sir. O, ni pangalan ni si, ikaw ni sir, Beliamor Terso. Mo ni si Beliamor Terso. Salamat sa iyahang pag okay nga butangan na to ang iyahang tricycle o bariya lang po sa umaga. Ganihan na naman ko dito sa Pikas. Yan nahurot naman ang akong kuan, di balik ko kay nangayo pa sila nya. Nagbiyahe naman sila po tong nangayo. Gahi maginilang katon. Na si Sir Beliamor is Terso. Pila edad na to sir? 50? 50 sir? 50 si sir. Ang asawa sir, pwede na to i-shout out sir. Hi kay asawa, loving na kong asawa si Kisa sir. Si Clarissa Beliamor. Si Clarissa Beliamor. Taga-asa ka lang ba Beliamor si Dere Santo Niño sir? Dire ko sa Matina Playa. Matina apply naman ko kay classmate Maria Shella Beliamor. So mo ni siya. Pila ka buok atong anak sir? 4. Opat. Ang eldest anak pila edad? 5. Ang eldest, ang pinaka-kinamagangan. 28. Wala na, nag-eskwela pa. Trabaho na. Trabaho na ang pila ka buok nag-eskwela nimo ana sir? Isa na lang. Isa na lang katong akong kamanguran. 5 years old? 6. 6. So isa na lang nag-eskwela sa iya 6. So 4 daw ka buok ang anak. Ang 6 na lang ang nag-eskwela karon sa iyang mao na dedicate sa iyang panginabuhi karon ang iyang pamilya. So sir, salamat kayo sa
kuan nga ni okay ka nga butangan na to og barya lang po sa umaga. I-subscribe na siya sir. Pakita nimo na sir ha, Pinoy Rab YouTube channel Matina Crossing. Distributing barya lang po sa Matina Crossing. Wala kay sir. kao yatag. Wala lagi pa sir. Buon gid sir, balikan mo sir. Kalo daw. Nadunggan ninyo kalo daw. Kailangan Ngayo ay sila kao. og kalo daw. Sige lang. Buon na sir pag madunggan na ninyo mo kan. Buon. Buon. Wala ta kabalo. Nagatanaw man pud ni sa video si amo ni siyang partner sir. Partner na mo ni si Pinoy Rab. Kini siya. Asa ni ko? Ako ang gid ani mo panda mawala ko. Nahurot ni ko kani. Katong ko anda. Siyempre, rapon. Dili. Kani ang sticker sir. Pinoy Rab. I-subscribe nimo siya. American citizen na siya sir. American citizen siya, taga California na siya. Mo na siya, responder mi niya. So sa Pinoy Rab. Mo na siya mo na siya ang among partner dito. So the more subscriber niya, the more daghan siya matabang kaya kami. Kung nakahinumdum ka, dugay naman kasi ka diri sir. Kako to nagasuroy prutas diri. Kaya nung ka, nagasuroy prutas diri. Mangga, maruya, mo to kung ako to. Medyo May gaya nakakuha ni. o ganina siya ang target niya, mga parehan na mo, mga parehan na kapusa kinabuhi. Napoy tricycle driver dito nga inani pod. Napoy mga parehan, napoy sa Cagayan daghan, napoy sa mga Cagayan. Yung trabaho kuan sa mga Lahi ako lahi ako. Ako sa transportation ko sa Joyride, ruta sa mga Joyride ka. Dali akong rupan diri Mao ni akong sticker sa Joyride, Pinoy Rab YouTube sa sakyanan ni namo na mo ipampili o baana siya. So mo na ang ako ag yung ruta niya karon nga naga-interview ko kay nagahatag ko ani mga barya lang po. Ikaw sir, nani sir, barya lang po sa umaga. Barya lang po sa umaga. Barya lang po sa umaga, iba na po na siya. So na-interview na ko si sir sa Pinoy Rab YouTube channel. I-subscribe na sir, Matina Crossing. Thank you. Bon. Silingan naman ta taga diha naman ko dia. Pinoy Rab YouTube channel 92.3. XL FM. Salamat sir. Pon sa to mo kan basi maingon siya balikan ninyo to. Hala. Igo na may sa banda. Wala nakakao. Puhon kaluyan, kalo daw ilang gikuan. Ikaw mo. Barya lang po sa umaga sir. Daghan ni siya naitatat Pinoy Rab. Ingon na mga unta. Tara sir. Si barya lang po sa umaga. Salamat kay Jenny. Kuan gyud siya sa barya. Subscribe gyud sir. Barya lang po sa umaga. American citizen napod. American citizen na siya sir. Responder mi niya. Si Pinoy Rab YouTube channel. Sa Pinoy Rab si Rab na si Mr. Rab sa kuan na siya, American citizen na siya, na siya sa California. Kami lang responder diri. Dinatabangan mi niya as kuan may mga street vendor man mi diri sa una, nagabaninda mi so. Ditabangan mi niya so dapat mga driver matabangan. Puhon, the more subscriber daghan pud matabangan niya. Salamat sir. Naniguang na daw sila diri taon, diri ra gyud daw sila gihapon. Okay, diri sa interview na po nato ni sunod si sir. Nangayo gid siya sticker kay pabutangan kini ang iyahang kuan. Salamat kayo sir. Pwede ra ikaw gud sir kuasan nimo kuan sir. Gibutangan na ni sir. Di ba ganiha dito man kusta boxer nya, nakulangan man nibalik ko gipanguhan ako gihurot tala na ko sa pal. Napagani ko gagmay nga sticker sir. Nanay gagmay. Pabutan mo kay nay 200 yan. Ayun, wabi pa lang. Yan na gali sila gali. Pon. Kaluyan di ay nagatanaw man ni sikon. Dili mo punta ka istorya. Pinoy Rab YouTube channel na sa sir sa Matina. I-search nimo ang Matina Crossing. I-hit ko tong bell sa para ma-update nimo ang kuan. Para makita nimo no. Dagan maka-subscribe ba? Dagan maka. Actually sir, ikaw na isulti sir kini siya daghan siyang natabangan nga mga parihan namo. Parihan nato. Dili kay mamo kay parihan man tag estado sa kinabuhi. Kami lang siguro ang una nga natabangan. So kami pud ang responder niya para mai-promote pud niya. Sakto kay may tinabangay. Tinabangay. May dugong Pilipino. Ang iya yung kuan pusong Pinoy gyud siya. Kay dito tricycle driver makakita ka dito nga tricycle driver dito sa Pangi. Ginani pud siya. So tagaan pud siya napo siya benefits nga ikuan, napoy mga barbecue, napoy sa mga Cagayan. So ulahi na ta una ang Cagayan sunod diri. So the more diri nga mo dagdagan pag gyud matabangan. So pangalan sa ato nato sir. Brian Manuloy.
Andrayan maluluyon gyud ni siya pa. Kay maluluyon gyud. Kaya ang asawa sir, pangalan sa asawa? Rosilda Olistia. Rosilda sir. Pila ka buk anak sir? Upat. So nag-eskwela tanan? Tulong. Tulo ang nag-eskwela. Nagtrabaho mo, tiwas sa eskwela. Pero nagtrabaho siya karon. So tulo ang nag-eskwela. Ay tulo ang nagtrabaho isang eskwela. Tulo ang nagtrabaho. So murag okay na gyud ang panginabuhi or tama ra pud. Basta laban lang sa kinabuhi, laban patas lang gyud nya. Ubanan jud pag ampo. Perminti na. Perminti gyud ang ampo kay mao gyud na perminti na to nga dili nga sandalan gyud na to bisag unsa pa nga unos nga moabot sa tong kinabuhi. So pray lang po namo nga guidance, good health sa imo sir. Puhon mao ni si kalimot po ko si Maluloy. Di gyud na to di malimtan kay maluluyon gyud ni kaayo. Maluluyon Adrian. So sa tricycle driver dire. Siya pod ni okay sa taon siya nangayo gyud siya ka para barya lang po sa umaga. Salamat kayo sir sa imong pag-answer. So ayo gyud kalimti subscribe sir ha. Kay wala ta kabalo kung unsay mga plano niya sa mga Pinoy. So kami lang siguro ang una nga natabangan, puhon the more subscriber daghan na gyud siya og matabangan kay puso very kind gyud ni siya nga puan nakakuan gyud ni kung unsa siya ka parehari mo maluluyon very good na siya nga maluoy dali ra gyud kay siya maluoy gyud sa mga nakakaon gyud kami naka-benepisyo naman po ni sa iyang mga tabang. So wata kabalo sa naga-observe siya diri mo si maingon siya balik ito wata kabalo. So the more tabangan lang po nato siya nga the more subscriber daghan gyud siya matabangan po. So bisan gani karon na siya unti-unti nga magipatabangan mga Pinoy, pusong Pinoy gyud na sa sir. Salamat kaayo Adrian, maluluyon, pareha gyud mo, pareha mo very kind pod ni si Mr. Rab, maluluyon po na siya. Wala ni kasabot sa maluluyon. So maluluyon gyud ni si Juan, very nagahuna-huna siya merciful very merciful daw. Okay, mao ni siya si Adrian, bye-bye po. Salamat sa pagkuan. Mangita pa ta direk bari daga madig barya lang po sa umaga diri sa Tronix. Barya ay manong kini dugay na kini si Manong. Nagahatod pa ni nakalimot na ni siguro ba tricycle driver pa ka nagahatod kag pan sa kuha. Diya sa crossing. Yan. Dugay na siya na kung suki sa gatong nagatinda pa ko dalaga pa ko. Ikas ka nagadiya sa Matina. Ikaw tong nagahatod di ko kalimot nimo ba. So, ikaw okay sa imo ha babutangan natin. Barya lang po sa umaga. Okay ni mo ni. Arkilar ako. Pero okay ra ba? Okay ra. Barya lang po sa umaga man ni. Nya na kay anak ina. Ino nimo i-subscribe ani kay nakita ko bida ko sa Pinoy Rab. Naka sa Pinoy Rab Matina Crossing. Ato ray pilit diri Manong. Ako pilit lang. Ako daw pilit. Okay ha gi-authorize ko nga mo pilit. Pilit na to, abrihan sa ni. Kita ka bulo. Abrihan sa ni man. Ikaw Manong, naa na kay sticker? Okay, mo ni pangalan kay na to Manong, dito si Manong murag takpan ni ba, pero batanon pa kayo glihok ba? Teodoro na ID na ko. Darasi. Ay, Urdanita. Ay, si Urdanita Teodoro. Urdanita, so parente din nila si Kuan si ang panpod si Duming. Ikson mo? Igagaw sila. Dara, gipilit. Salamat sa pagpapilit. Una pa. Pilit dara ipapay ako sa ibigang pilit. Ay, salamat sa pagpilit. Mao ni si kisa to? Urdanita Teodoro. Pila edad na to Manong? 6'5 ba? Batanon pa kayo na Tiguang na. Batanon pa na. Ay, tiguang kay dili lagi na. Wala di ta mo dawat tiguang na ta. 65 pero makabuhi pa og pamilya. Pila, buhi kaayo. Pila isa na may gibuhi na to ron Manong? Wala ko na ako. Mga apo na lang gyud no kay dagko na gyud ang kuan. So ikuan bi imo mga apo ipanulti. Hi sa akong mga apo. Isa pangalan? Isa pangalan sa imo mga apo? Isara. So sa nangkan gyap nangkan ka nagpuyo sa nangkan silingan. Parente na ko nangkaan. Parente nimong nangkaan. So pa igagaw ni siya sa akong mga kaila diya sa nangkan silingan ako na dati diya sa nangkan.
So salamat kayo manong ha. Sige, 65 bata pa gyud. God bless gyud sa imo ha manong. Good health pag gyud sa imo ha manong. Salamat kayo. Ay dara, si Manong. Ngayon sticker siya ba kadali lang sir. Pangalan na to sir. Ako si Marcial Libarra. Para i-subscribe na sir ha. Ikaw gyud makita ka na sa Matina Crossing. Daghan kay mo. Asa may mo pilit sir? Diri ako mo. Kadali lang sir ha. Dali lang sir, kalay. Hi sir. Okay, dara ko. Ay, tagaan na lang na ako ni. Mulargahay na doon siya. Mangayon na sa Dios sa kid. Mulargahay na gito. Isa to, tagayin na lang to sila dito. Ako na lang to interviewon pohon. Patanahon ako. Dara si Sir Libarra Marcial. Okay, salamat kayo nga. Nagkuhan yun siya. Ngayon yun siya sticker. Subscribe na siya sir. Kay bida mo sa Matina Crossing. Thank you. Tricycle. Magtuda mo sir no? Matriyuda. Matrioda day mali day ang inyong lingkod. Matrioda. Ang meaning ng matrioda sir unsa gani sir? Matina Tricycle Tina Tricycle Association Matrioda. Matrioda. Okay. Pilak pwede shout out to asawa. Shout out na to asawa sir. Hi sa asawa. Wala di asawa si sir. Sige. Anak. Tuwa sa Jinsan ako na. Tuwa sa Jinsan. Pila ka buki mo anak sir? 5. 5. So tanan nimong anak nasa Jinsan? So ikaw ra da nag-inusara dire. Unya ihay na lang para makita ko ninyo. I-search subscribe ninyo ang Pinoy Rab YouTube channel. Matina Crossing, makita ko niyo ga-interview ko sa sa Pinoy Rab YouTube. American citizen na siya, dagan gyud na siya ginatabangan. Depende sa iyahang mapupusuan po nga according sa mga pag-interview namo. Salamat kayo sir. Pila edad sir? Pila edad? 5'4" pa da. 5'4", bata pa oy. Bata pa kayo pero paan gyud manginabuhi pag gyud og patas, manginabuhi pag gyud daghan pag gyud paan pag gyud kusgan pag gyud kayo sa pagpanginabuhi. Intended nimo to sa iyong mga anak sa Jinsan. Okay. Salamat kayo sir. Salamat kayo sir. I-subscribe sir. Makita ka Matina Crossing sir. Pinoy Rab. Ko sir. Sticker. Sticker. Sige. Oh sige. No. I-subscribe. Ibida ka ha Matina. Sige. Isbog sa sir. Isbog sa siya. Okay. Matina Crossing. So, dara. Barya lang po sa umaga. Sige. Ipilit na to, sir. Asa pilit, sir? Mapilit na siya, sir? Maani. Diri siguro. Di. Diri. Yeah, sir. Kuan mo gud niyo. Ni si po. Ikaw na, sir? Pusodan Bernabe? Tanaw nimo. Kagiya siguro. Pagtarong bitaw, sir. Kagiya siguro na diri. Okay, salamat kayo, sir. Dara, sir. Pangalan na to, sir? Ha? Pangalan? Bernabe Busudan. I-shout out na to asawa, sir. Shout out ko ni Charinay, Driti sa Pusudan di og sa kong duha ka bata. Asa man karon, sir? Sa Aroma Beach. Aroma Beach. Diri gapon na Davao. Diri, Matina. Matina. So Aroma Beach daw naga sa ilang balay. Pila ka buok anak, sir? Walang sa Dungagan pa. Pila edad anak, sir? ang duha ka bata. Kuan. Kat 15 og 8. 15 o 8 so nag-eskwela sila. So unsa man kamusta man to panginabuhi, sir? Okay kayo, sir? Okay kayo. Tapos basta maning kamot. Basta may kaubanan gyud nato sa pag-ampo permanente. Pinaka the best gyud natong sandata sa adlaw-adlaw nato nga panginabuhi. So always gyud ta ubanan gyud sa Ginoo basta na kabalo lang ta magpan. Ampo mo sampit sa iya. So good health, sir. God bless sa imo ha. Guidance sa Ginoo na permi sa imuha og sa imong pamilya. So salamat kayo, sir, sa pagpabutang anang barya lang po sa umaga. Ikuan, sir, ha, i-subscribe, sir. Inay panghambog sa imong asawa. Makita ko sa YouTube channel Pinoy Rab Matina Crossing Matrioda nino. Matrioda. Mana ko na may birthday dito mo ato ta. May birthday dito. Salamat, sir. Salamat, sir.
Okay, tapos na po tayo sa mga haggan. Asan naman to diri mga walang ubang driver. Ambot asan na to nangayo ganiha dito sa tabok. Na ba to nangayo? Napa ba to nangayo dito? Okay. Wala na jud kay sticker. Oh, darang nagayo sa kuha ganiha, magbarya lang po sa umaga mao din si Villamor. Asa na tong nangayo dara mo dito ni habol sa pagbarya lang po sa umaga. Tiniuban diri wala pa. O ikaw, asabi. Ay, abot adiha ikaw si Sir. Dara si. Dere abot hapit na abot si Torno si Sir. Hapit na abot sa Torno si Sir. Okay ni si Sir. Suki ko ni sa una pa sa akong prutas. Ha, kay nomdom pa ka sa ako, Sir? O suki ko ni sa prutas ha dire. So manindahay gyud po ang pusong Pinoy gina si Sir si Pinoy Rab. Kana si Rab, American na siya, taga California, American citizen. Responder lang mi dire. So ginatabangan mi niya nga maingon ani mi di na mi magsuroy-suroy og prutas. So kamera na amo hang ginadala-dala kini iyaning hatag sa amo kining gimbal para lang okay ang among pagdala diha. O mo na siya. Ang problema ako sticker na hurot man good sir. Sa pangalan gay nato sir Bet? Pinoy Rab. Subscribe Pinoy Rab. Dili ni karon sir mo edit pa na duha 2 days pa na siya sir kay daghan naman mi kuan good daghan kayo mi kuan good di pang edit nga sa Pinoy Rab. Tanawa na ako dia. Pinoy Rab Joyride man gid ako sir. Tanawa ng Talumo, Coastal Road. Pinoy Rab Joyride sir. Pinoy subscribe sir ha. Kasi gani Pinoy Rab. Pinoy Rab. Kana siya. Dani ang kanya. Pinoy Rab. Ano lagi? Naaw. Pinoy Rab. Kini gid siya speak. Rab. Oh. YouTube channel putang YouTube channel. Masani kani? Dili na siya mga. Ako daw sir. Okay, gunit ko kaya sir. Isag kanta dito sir. Pinoy Rab YouTube. Dara akong last. Ano ako mga last. Bago lang na-edit kani. Ay, kaya subscribe na ko be. Para makita na ko kung nagway dia. Pero i-edit pa na mo sa sila. I-edit pa na mo to this Matina Crossing kana. Joyride man ko ako ana. Mo na ako mo na last na ko sa kuan sa Asa last mo kani? kana. O yan nag-advertise pa na siya. Advertise kay mo ba yan ay maka kuan. Nadia makita ko dia pero dili pa na kayo okay mi mag-speaking kay bago pa bi ako 3 weeks pa ko. Mo na siya si. Mo na si Yocho, mo na siya dang. Mo na siya na dili ihang pasa dito isa na pa. Mo na siya so. Gi-subscribe gyud ni kasi kay pangalan nimo sir? J. Apelido tayo apelido sir. Paano ko pedido? Dirampaton. Ay dara di ha? Dirampaton. Ton Dirampaton si Dirampaton dahil si J Dirampaton. J Dirampaton iya din di-subscribe dayon. Salamat kay pag-subscribe sir. Salamat gid kayo. American citizen na siya. Dili na kana dito na sa Mabini Elementary School. Dito ko nag-start ana. Dili na siya sa Coastal Road. Mo na ang late na ko. Tara, wapa kay ko. Gitanaw niya kung paano gi-subscribe na nimo sir. Salamat kayo sir. Ikuan gyud na nimo sir. Pakita nimo Matina Crossing sir, Matrioda sir. Is edit pa man kining video namo karon ipasa pa ninamo dito sa mga editor sa barangay Agdaw. Agdaw pa namo na siya ipasa sir. Siya naga-edit dito sir. Napo mi kauban pud mga Pinoy Rab pud nga naga-responder pud po taga Cagayan. Una gid actually sa Cagayan sir tapos Palo mi dire. So gitagaan mi Pinoy Rab. Pinoy Rab. Responder lang misan niya. Pero magkuan pa na
ang inyong lingkod naga-develop pa taon. Kay taon ang nakasanayan bayaan na slice nga prutas gibit-bit nga wala istorya. Karon kamera na. Salamat kayo po sa Pinoy Rab sa tabang niya sa amuan. Ay mga napoy tricycle driver diyan sa Pangis sir. Inani po ang trabaho. Pareha po niya. Napo dito pangkabuhayan mga ang iyang gibaligya barbecue. Nanapod. Napon diha makita nimo na pangkabuhayan, ma-search nimo na siya. Siguro pa na Puhon og unsay ikwan. Og moingon. Oh, pwede sad kayo sir oy. Pwede man gud ta maka-move sa atong kung depende na lang na sa atong diskarte pero wala na gid akong sticker. Sige lang good boy. Wala medyo ko sticker. Sunod na lang. Itong sticker nga kato yung gwapo nga naong ba ni Pinoy Rab. So na siya dres Pilipinas ron. Wala siya sa Pilipinas ron. Kurang moving na siya puhon sa diri bot wala pa may kabalo kung mukha na siya mo bisita siya diri sa Pilipinas. Gipilit na niya ha. Wala pa yung kabukan mo asawa what ikwan ba shout out. Hi, maulo. Oh, asawa na raw si Regina. Ay, Dorothy ay ang family. Kaya sabi, ako ganahan ko. Murag ihagin ni sigurong motor ba kay gipilit man gyud ang ilahang family dara. Mo din na iyang family di tarungon na to. Mo na iyang family kita kay siya ha. Kita kay siya. Mo na ang iyang family. So naa siya upat ka anak. Upat ka anak. So okay, ako na ko. Hiwi na siya. So nag-eskwela ang eldest na to sir, unsay grado? Grade 12 na sa Davao Doc. Wow, Davao Doc. Grabe gyud to. Davao Doc, wala gyud gikuan paningkamot. Grabe gyud kayo sa atong papa namong manong driver si mga driver, si kuya driver kay nakapa-eskwela og standard school ha. Davao Doc, dili na basta-basta. Sa government. Cover gyapon sa government. Naapod siya ang iyang friend ni so nasa upat ka anak so kuan gid kay mo haning tricycle panzer iyaha din ni sa sariling sikap gid niya iyaha gining kuan pagsisikap gid katas ng pawis so katas ng pawis yun so naagoy nga mapahuman nga anak so ang pagkandugan na ni suki na kung isa akong mga prutas kini siya antod karon dili basta-basta no tan-awon nimo siya pero baka kabalo ang nag-eskwela ang anak Davao Doc. So ang uban sir kining lalaki asa man na siya sir? Kani siya sa Drans ni siya grade 10. Drans grade 10. Kini diri na diri sa Matina Central. Pero lahi gyud ang paningkamot sa usa ka padre de pamilya. So labi na ubanan sa pag-ampo sir. Sus, God will make a way good sa tanan. Ubanan gyud ta kanay sa gipang-interview nako sa pan. So, salamat kayo sir ha. Okay. Sa imong kan i-subscribe. Salamat sa pag-subscribe. Siya nakita ako nag-subscribe karon. Mo tanaw na siya sir sa atong mga kuan. Nadia, mga turil, puan, maa diha. Mao gyud na unta karon ya karon na ako diri. Dili na joyride ang ako. Na makita na. 2 days i-edit ginadya mong editor dayon. Nya daghan man gunya yang gina-edit na ipangkabuhayan na po na tricycle diya napod sa iyang. Napo na siya rider po nga nagamotor. Na daghan mi diri sa Davao po. Lahi po tong sa Cagayan. So salamat kaayo. Pangalan gani? J. So okay na ko ni sa akong mga prutas sa una. Bye. Salamat kayo sa pag-subscribe. Salamat. Ay sa ako salamat. Okay po. Tapos uwi na po ako dahil sobra na po ako sa oras. Okay. Okay po, Jerilyn Parcon po, dito po sa Matina Crossing, Matrioda, distributing barya lang po sa umaga. Maraming salamat po sa mga driver na kusang nagpalagay sa sticker na barya lang po sa umaga. Salamat po. Okay po, mag-e-end na po yung video ko dahil umiinit na po yung gimbal ko. Ito po ang mga driver natin. Hi, salamat sa inyo paglagay ng mga sticker ni Pinoy Rab YouTube channel sa barya lang po sa umaga. Ito po mga tricycle driver po natin. Sila po ang bida natin sa araw na ito.
Diyan po ako kanina galing. Iwan ko kung saan na yung nanghingi. Okay po. Okay po. Salamat po sa lahat. Pinoy Rab YouTube channel sa Joyride po. Hindi na po tayo Joyride ngayon. Distributing barya lang po sa umaga sa Pinoy Rab, Matina Crossing, Matriona. Maraming salamat po sa driver natin lahat. Salamat po. Salamat. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.